Matod pa sa atong tubag sa Salmo, sa tuyatong tubag, Ginoo sa adlaw nga nangayo akog hinabang, imo ako nga gitubag. Kining pagtubag sa Ginoo inig ampo nato, inig pangayo natog hinabang, tulo ni siya ka klase. Na ay tubag nga yes, na asay tubag nga no, na asay tubag nga wait. Oo o dili, paghuwat. Hay may ganahan ninyo aning tulo? Yes, no, o wait. Si Abraham, diri sa unang pagbasa, ang tubag sa Ginoo sigig yung yes. Siging yes. Nindot kayo, no? Yes, gyud kanunay. Hangtod gud ni abot siya ingon nga, unyag na po na lang kabuok ang mutuo. Yes lang yapon. Dili na ko idayon og sunog ang Gomora. Pero ang resulta, nasunog yung Gomora. Nga naman, ang Sodom ang Gomora ba nasunog? Hibaw mo ngano? O mo kibaw? Wa man kaabot og napo. Napo man katapusan nilang bargaining sa Ginoo, nga motuog Ginoo, sus pag adtos Ginoo, wa naman kaabot og napo ang nituo. Gisunog. Pero yes unta to, nasunog lang kay nagdepende naman sad sa giampo. Nganong yes man kanunay ang tubag sa Ginoo ngadto ni Abraham. Wa man gyud wait, wa man sa gyud no. Wa sad mo ingon ang Ginoo, samok ba nimo Inig humagi sa Ginoo, ingon na sa Abraham, atay sa Lord ha, o unsa ka Lord, o ako pag yung paubsan, nya, sanong na sad, 30 kabuok, niya, time sa Lord ha, pwede ba Lord, 20 lang kabuok, nya, wa na, sugot na sa 20, iyan na sang himog na po, ang Ginoo, moingon na gid unta to, samok ba nimo samok ka, klaruhan ang imong ampo, nganong ang Ginoo, sige mag-yes ni Abraham, tungod kay si Abraham, nahigugma og mituo sa Ginoo 100%. Ang gikinahanglan sa Ginoo para yes kanunay iyang tubag nato, mahigugma taniya og motuo taniya 100%. Why daghang mga kanang kuan ba? Aning question, condition. Kinsa ninyo dinhi ang mituo sa Ginoo 100%? Nasa ka ba? Ang uban mga sakop sa Sodoma and Gomora, wa katunga ang niisas kamot, no? Ang uban ni isa hinay kayo, uk-uk dayon kay nagpanaganay sa ayay murag di matingit tinuod. Kinsa man ning tinuod nga motuos Ginoo, kanang mosunod gyud sa iyang pulong. Kining pagampo nga gihatag ni Hesus, do na baya ni dinhi pulong sa Ginoo nga importante kaayo na tong sundon. Murag sugo, murag commitment. Unsa may una, nga maghari ang Ginoo sa atong kinabuhi. Kinsa maroy naghari sa inyong kinabuhi? Ang Ginoo o ang demonyo? Unsay timailhan nga naghari ang Ginoo? Way sala. Unsay timailhan nga naghari ang demonyo? Naay sala. Naamoy sa wa? Demonyo mo'y naghari. Sayo na kayo na ilhon Kay ang demonyo mo man ay nagdaha sa sala. Nya kung naa ang sala ninyo karon, present ang demonyo. Pero guwa gani sala, congratulations, present ang Ginoo. Laing commitment nga niya sa amahan namo. Unsa may giingon dire? Pasaylua kami sa among mga sala, kay nagpasaylo mi sa tanan nga nakasala namo. Kamo, ni pasaylo ba mo sa tanan yung nakasala ninyo? Kamo mga ginikanan, kanang inyong anak, o di na maminaw sa inyong sugo, inyo bang pasayloon o kasabaan? Tubag. Kusga. Kasabaan. Awa na, impirnohono na mo. Kay kanang pangasaba, kanang kasuko, iyam nas demonyo. Na siya. Mo na kamo mga ginikanan, o gusto gyud mo nga mahaom gyud mo sa Ginoo nya bisag unsa inyong pangayoon ihatag gyud
pasaylua ginang inyong anak o kanang inyong kaubas balay, wa gyud usaan ng kasabaan, pasaylua lang gyud. Onya, kana sang mga anak nga tapulan kaayo, di gyud maminaw sa ginikanan, kinsa may naghari anak. Sige lagduwa anang cellphone o computer, kinsa may naghari anak. Kayang sugo sad sa Ginoo, nag-ingon man sad nga tahura ang inyong amahan o ginahan. Nya wa na kamutahod, sige na lang kang tan-aw ng duwa ng cellphone, tapulan na kay kastanan, giharian na sa kas demonyo. Muna kamo maginikanan, igtan-aw niyo yung anak nga tapulan na kayo, sige na lang duwa ng cellphone, ing na dayon inyong kaugalingon, ayay giharian sa demonyo ang mga bata. Nya ayaw yung kasuko, kay nga naman mutakod na nimo demonyo. Unsa may imong buhaton? Matod pa ni Kristo, pangayo og kamo makadawat, pangita og kamo makakaplag, pagtuktok og kamo ablihan. Mauna ang pagampo. So ang imong buhaton, igtan-aw nimo sa imong anak og imong makaubas balay, porti nang tapulana, di na mutahod nimo, ang buhata dayon luhod nga ampo sa Ginoo. Pero ayaw pag-ampo para sa imong kaugalingon, iampo ang tanan. Mauna ang atong amahan namo, wa moingon amahan nako or amahan namong taga San Vicente. Wa diha, wa san moingon amahan namong mga Katoliko. Generic yung kayo, amahan namo, our Father. Pasabot ana, amahan sa tanang katawhan. Ana. Unsaman? Okay na? Karon, og maugay na atong inampuan, unsa may mahitabo? Dunggon sa Ginoo ang atong pag-ampo, basta apil ang tanan. Sige, naay pipila diha nga naasod simbahan, nagbarog in town, taga adto lang na sa dinhi sa simbahan, naalang gitay space nga dili pa standbyan. O na ashirits, please. Advice lang sila og di gyud kalingkod, di pa usa kalingkuranan diri tubangan. Nya kun ang inyong bata mo'y problema nga di gyud mahimutang, adadaan adto sa gawas. Ato dagandagan mo dito sa parking area, bisag tibuok pa mo misa dito. Okay kay na. Kamo sa ding nas gawas, wa in taon mo kalingkod, sa ilo gyud mi kay ang misa dito sa bunyag, basig na alanganin o pamahuman. Nakahuna-huna ko karon nga magpalit tag additional nga mga kanang monoblocks, basig mga 1,000 tingay atong paliton. So kamo na lang na nagbarog, kamo na lang sa donate niya og monoblock. Di nabali ang nade sa kong una-huna, kamong nakalingkod karon, donate mo og usa ka monoblock dinhis ato, ha? Nya ayaw mo pagpalit nga kamoy palit, kami mo ipalit aron uniform ang color. Ang monoblock karon tag 300 man ang usa tingali or 350 kanang ligon, o 400 na lang nato. Kamong tanang nakalingkod, donate mo og 400 kay sunod semana magpalit ta og mga labing minus 300 ka monoblocks para ang kanang nasgawas ato na silang matagaan, ha? Aron og magmisa dito hangtod alas 2 hapon, wa gyud problema diha, makalingkod agad ta. Namo na nasud sa kong unahon ron, so sorry kayo nga wa mi ka-cater ninyo ni ana. Ang ato sang tent, wa sad mabutang. Atong tent diha, akong tanang pa-additionalan para di kay mo kuanan, ang ato sa nang pimag mao'y nakaingon nganong wa na mabutang. Wa tingay sila mamutang. Ako naman ang gi-instructionan, og di na nila mabutang next week, maimpierno na sila. Wa man sila maghigugma sa tanan. Ang ila ra man kaugalingon, wa tanan gyud. Tudloan ta mo pag-ampo, ha? Aron yes kanunay parihan ni Abraham. Unsaon man, ayaw pag-ampo para lang sa imong kaugalingon, iapil gid ang tanan. Nanglitan mo take ka sa board exam, inigampo ni mos Ginoo, ing na pag-ampo, Ginoo makapasar unta mi sa board exam, makapasar unta mi sa board exam. Ayaw ina makapasar unta ko. Kamo sang mga ginikanan og namoy anak mo take og board exam, ing na Ginoo makapasar unta sila nga motik sa board exam. Ana no? Nawa, pirmi ginang yes. Inighuman sa board exam, naagi mo pasar, wa lang maapil imong anak. Pero yes, gyapon kay nga naman pasar man.
Pasar man gyud. Naa man ginang hagbong, imposible. Di na lang na board exam o pasaron tanan. Naagi hagbong. Ang walang maapil sa ni pasar ang imong anak, pero granted prayer gyapon kay pasar mang uban. Kakuha mo? Natanawang mga yawanon ay sa din sa mundo pa di roy. Ako'y nagampo sila ni pasar. Di lagi na pwede. Ana nga tanan yun. Pananglitan, ikaw stage 4 na kas cancer or stage 3 na kay cancer, magampo ka og cancer, ikaw ra day na cancer diay. Nay daghan oy, porting daghana, millions. Mo na ang imong ampo ingnon gyud nimo Ginoo maayo unta mi sa among cancer na sakit. O ana, o daghan kay ditong gipangkimo, apil sad ka. Ana, o ana, naayo na tong uban. Pero ikaw stage 2 na stage 4. Nya magmahay di ay ka, nagihatag mangyapon sa Ginoo ang kaayuhan ngadto sa imong giampo. Ana, mo to si Abraham, wa magmahay kay pag-ampo niya nasunog yun ang Gomora. Pero kahibaw siyang gisanong siya sa Ginoo, mga buangon lang itong mga tawhana. No, tong nasunog sila. Pero granted prayer na to. Kusog ra ba kita nang moingon nga, sus, granted prayer. Pero para ra gid na sa imong kaugalingon. Nganong granted prayer mo, nakatrabaho jud ko pa dir, nakatrabaho yun. Pila ka kabuk ang wa dawata tungod nimo. Bitaw. Pananglitan ron og ang opening duhara mong gidawat. Nya ang nangapply sobra sa 300 kabuok. Wa ka maghuna-huna sa 298 kabuok nga wa gid in taon ka trabaho. Nya ikay gasigod, praise the Lord jud kaayo, praise the Lord. Una-huna atong wa ka trabaho, oy pasabot ana ang imong sweldo ibahin atong 298. Kamoy magbahin kay ikay nakatrabaho, ipanghatag didto. Part to nimo. Mao na ang atong ikaduhang pagbasa, nagtudlo nato nga si Kristo nagpakamatay para sa tanan, dili lang para sa mga Hudiyo, para sa tanan ang iyang kamatayon. Nga kani symbolic ini atong gibuhat ini sa atong parokya. Naaroy event nga Thanksgiving ni Bishop Chopilo Kamomot karong Merkulis 27. Pag first week sa atong kaning July, gihunong nato ang ato dinhing fundraising para sa atong project katong DOPS, ang mga slots nga para sa atong parokya atong gihunong ni focus ta sa mga slots para sa Thanksgiving. Ngano man, nganong ni focus man taning HGBTC tungod kay Arts Diocesan event man ni siya. Nya ihangyo man ang mga madre og si Bishop Palma nga tabangan kining maong event kay wa na gid intaw enough time to raise the 7 million. Mao nang namaligya tag slot nga 7,000 nga tag 1,000. Ana, as of yesterday nahalina na taog 4,902 ka slots. Oh, pakpak. Indot kayo. Nya upat na lang kaadlaw ang kuwang, naapay 2,098 ka slots nga wa pa mahalin. Hutdan ni ninyo palit. Nya unsa man sa inyong buhaton, isakripisyo sad ang inyong kaugalingon para ipalit ani. Sama atong parokya ni sakripisyo para didto. Ana, unsaon man pagsakripisyo, akong advice gikan karon hangtod sa Miyerkules ay namugkaon. Inom na lang mog tubig. Kay matod pa sa akong amigong doktor, ang kana kunong tao basta mo inom lag tubig, bisan kunog moabot pag 30 ka adlaw, di jud kuno na mamatay. Basta mo inom lag tubig, luya lang, pero di jud kuno na mamatay. Tulo lang ka adlaw, ay lang mo og inom akaon, inom lang og tubig, tubig init ba, inana. Nya kanang budget ninyo sa pagkaon og sa snacks, ihatag para sa palit og slot. Testing anong mura mo mututok nako? Di gid mo kahonong anang inyong kaon para sa imong kaugalingon aron ipakaon nato didto sa pinakadako baya nga gastuhanan didto ang pagkaon. Didto ba? Pagkaon kay libre magkaon tanang mutambong mga 5,000 to 6,000, 7,000 siguro ka tao ang ma-accommodate didto. Pakanon na tanan. Ana, so kita nalay mo pakaon, kitang di manambong.
nya ay mugkaon haron makakaon tong uban. Unsa may mahitabo nato, unang grasya nga ihatag kaning healing man healing graces of Bishop Chopilo Kamumot para nako gihunghungan sa kus Ginoo, and I'm sure tinuod gyud ni ningon ang Ginoo nako ang tanan nga di mukaon magfasting unya ang ilang budget para anang kaon ihatag nila palit og slot inig ka Miyerkules kuno muus-us ng inyong monormal na inyong sugar, monormal ang inyong kolesterol, mawagtang inyong mga gout, di na manakit ang inyong tuhod. Ana nya mo hiyos pagyud imong bilbil. Muslim na ka inig ka Miyerkules, healthy na kay ka ana di mo to mo na siya nya ikaduha mao sa gyapon ni convince kay kuan ni kay murag gihonghong ginis Ginoo nako ningon siya akong i-multiply 100-fold ang ilang i-contribute nga budget sa ilang pagkaon nga gisakripisyo, akong i-multiply og 100. Di sa to pa kung makabudget makatahatag mo 1,000 sa inyong sakripisyo sa inyong pagkaon, i-times na siya 100. Ikasunod mga panahon, sunod buwan ba, sunod tuig ba kaha, makadawat na mo og pila man 1,000 times 100 kana 100,000. Nindota na kaon na san mugmaayo balig 100,000 nawa, di ba sunod itong pamaligyag slot patay na mo nganoan na kolesterol kay nganoan sobraan magkaon, mas maayo gyud nga ang atong pagkaon limit lang nya ang sobra itabang sa uban. Mao na siya ang pagampo nga amahan namo, ang kalan-o namo karong adlaw. So inigkaon nato huna-hunaa ang imong palibot, nakakaon ba ang tanan nimong mga silingan anang adlaw. Ug wa gani kakaon, minusi imong pagkaon, ipaambit adtong imong silingan nga wa kayo'y gikaon. Kana ra gyud, simple kayo. And God will grant all prayers nga imong pangayoon niya. Kay ngano man channel man ka sa iyang grasya para sa tanan. Mo nang amahan namo, kitang tanan anak pinangga sa amahan, way pagpinig unsay atong relihiyon, unsay atong bulok ug unsay atong binuhatan, pinangga ta sa amahan. Ngo na magpinangga ay sadta. Sige, lingi ay mong tupad. Lingi angutan ing na di nakamukaon sugod karon. Ay kana pangutan nya mosanong gani ing na congratulations. Sige, manindog na ta. Nagato ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay o gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw nabanhaw, mingsaka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsoon, misaad si Kristo, pangayo og kamo makadawat. Masaligon kitang mangayo sa atong Dios nung Amahan, og moingon kita, langit no namong Amahan, pamatia kami. Langit no namong Amahan, pamatia kami. Nga ang makanunayong pagampo mukaylap sa tibok simbahan dinhi sa yuta, magampo kita sa Ginoo. Langit no namong Amahan, pamatia kami. Nga ang mga tigplano sa ekonomiya ug sa industriya, mudangop sa Amahan ang tighatag kanatog kalanon matag adlaw, magampo kita sa Ginoo. Langit no namong Amahan, pamatia kami. Nga ang mga tao nga nagapos sa mga bisyo,
ug sa masalaypong pagkinabuhi, mangitag kapasayloan, magampo kita sa Ginoo. Langit nun namong amahan, pamatia kami. Nga mulahutay kita diha sa pagampo bisan pa sa tanang mga kalisdanan ug kagul-anan nga moabot sa atong kinabuhi, magampo kita sa Ginoo. Langit nun namong amahan, pamatia kami. Nga mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magbalampuson ug mahumanunta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Langit nun namong amahan, pamatia kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donor sa atong simbahan nga mihatag og finansyal ug lain-laing hinabang, ug ang tanang mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Magampo kita sa Ginoo. Langit nun namong amahan, pamatia kami. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo nga si Venerable Teofilo Kamumot, mabayaw ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Langit nun namong amahan, pamatia kami. Nga ang mga matuhuong mihalina, pasayloon o banhawon o bani Kristo, magampo kita sa Ginoo. Langit nun namong amahan, pamatia kami. Makagagahom nga amahan, dawata ang among mga pagampo, nga gituboy namo nganha kanimo uban sa gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo.